Misaka na sa 45 ka mga tawo ang natalang patay sa nasunog nga factory sa Valenzuela City. Sa usa ka press briefing ni Valenzuela Mayor Rex Gatchalian kaganinang alas 11 sa buntag, gibutyag niini nga napun-an og 42 ka mga patayng lawas ang naunang nakuha nga 3 ka mga patayng lawas sa nasunog nga factory sa Chemtex Manufacturing Incorporated. Dugang sa mayor nga duna pay 26 ka mga tawo ang gipangita. Gingong nagsugod ang sunog dihang dunay mispark sa welding area sa factory hinungdan sa pagbuto sa mga chemical contents sa maong factory. Nagsugod ang sunog sa may main entrance sa building, hinungdan nga nisaka sa second floor ang mga trabahante apan didto na sila na trap. Matod sa mga opisyal nga 7 lang ka mga tawo ang nakagawas sa buhatan. Matod ni Fire Marshal Wilberto Quanchu nga nagpadayon sab ang investigasyon karon, lakip na ang pagsuta kung doon na by fire escapes sa maong factory.